Dini! Paliti ko dito ang Alaksan FR kay gipamaulan si mama. Rao. Patay. So, kulang mo ba? Ay, itong susugo. Mama, nego, paha ni. Sino niya? Diba sa paano tayo? Untaan ka. Nagkulang. Nagkabay. Ayo, palit daw ko. Ayo, naalas yung call. Ayo! Call! Wala mo si call. Ayo! Asa ka call? Unta ko call ba? Call. Tele call ba? Isapot lang ko. Call sa amon. Call. Call. Call! Oy, yun saman. Call. Unsaman? Gini ano bang? Palit ako call ba? Dali ko call ha. Yun saman na imo haday. Anong nagdali man ka? Kay naguan man ko. Nag-ana. Nagana. Sige, yun saman imo ha. Palit ka? Nangaligo pa magdagat gahapon day no? Asa man mo dapit nangaligo di ay? Dito. Nya, kumusta man ang ligo-ligo? Wala man. Pili, ilalong na dito. Lalom? Lalom kayo. Hmm. Masag di lang to. Unsa man imong paliton di ay? Anong call? Anak sa call. Unsa to? Anak sa call. Si anak sa FR. Oy! Unsa man na? Maulan to. Tambal. Tambal na sa maong call. Tambal sa pamaol? Oh! Anak sa FR? Unsa man na? Tuduan. Ima? Si anak sa FR manggod eh. Datong Unsa na tambal kapsul? kapsul. Kapsul na. Si kapsul nga anak sa FR di ay. Mamuti na. Mao na? Ang gisugo sa imo hajud? Hmm. Unsa ka na no? Kay kuan mo na. Kay bati. Unsa day gisugo sa imong mama? Unsa man day iyang giingon? Anak si mama. Palataw ka. Anak sa F5. Paulan siya. So sato patambal gyud na sa pamaol imong giingon. Oh. Anak sa FR man lagi na ba tambal nga anak sa FR? Oh. Unsa man na eh? Kani. Pila man na imong kwarta? Ambi daw ang kwarta nimo? Esa ihapon ta na ko. Ihapa daw be, basig kulang na ha. 1, 2, 3. Ay, tuloy naman. Ihapa daw, ihapa. Pila man ang kwarta nimo? 1, 2, 3. Go. 1, 2, 3. Gini ambi daw, ambi daw. Ambi. Ambi daw ang kwarta nimo kay igo ba na sa imong paliton? Pila man eh? Size ra manigang. Naman. Masa kulang man eh. Naman. Lista lang. Mao na kalaki diha kay kung mupalit diri ipalista ang kulang. Kani. Gani ka diha ron. Nya, wala pa man mo kabayad. Naman. Saon man ni inyong utang dere? Edi ilang na diha. Di unsa to utang paliton nimo? Anak sa F4. Unsa man yun ang anak sa FR? Ay tambal sa pamaon. Unsa man ning anak sa FR nga gisugo? Ay basig ko ani day. Alaksan FR. Siguro na ko. Mbal man na asa maon. Tambal ba ni sa pamaol ning Alaksan FR? Basig mao ni gisugo nimo. Nauman ako. Feeling ako. Bantay nito ka ha, papil-pil jud ka ha. Basig ako na po'y pasanginlan anig maon eh. Di ni mao. O ara oh. Mao na ha. Tanawa daw. Unsa na tawag ana? Next Sige na, lakaw. Ilista na ko na imong kulang ha. Ilista na ko. Ina imong mama nga ma, dako na kay kag utang. Ina ha? Bayad-bayad pud mo.
na. Okay ka. Hatag. What? Basko ano yun? Kaya nga sa katao. What? Gusto kag income samtang nagdula? I-download ang Una game. Nasa description ang link. I-click ang register, dayon i-fill up ang mga gipangayo nga mga information sama sa cellphone number, password, verification code. Dayon i-click ang confirm. As you can see, nanata sa sulod sa usa ka application. So daghan kaayo taog pwede dulaon. Atong i-try ang Dragon Tiger. So sa Dragon Tiger guys, is mamili lang ta kung asa ta mo patad, sa Dragon ba or sa Tiger. So naa ta diri ay choices kung pila ato ang ipatad. Pwede piso, 5, Gs, 50, 100 ug maximum nga 500 pesos. Karon guys, tudluan ta mo unsaon pag-cash in ug pag-cash out sa inyong mga nadaog nga kwarta. So natay mga choices diri nga pwede i-cash in na 100, 500, 1,000, 10,000 and 50,000 pesos. So karon guys, istudluan ta mo kung unsaon pag-cash out or pag-withdraw sa inyong kwarta. So sa pag-cash out guys is i-fill up lang ninyo ang amount kung pila ang gusto niyo i-withdraw or i-cash out nga kwarta. Tapos i-bind lang ninyo ang inyong GCash nga account. Unsa pa may gihulat ninyo, i-download na og magdula na ta.